Katusan ka mga tawo ang nalingaw og nakat-on sa usa ka gabii nga puno og kalingawan ug pagtulun-an mahitungod sa makasaysayanong Sugbo. Sa kinaunang higayon, gipahigayon karong tuiga ang pag-abli sa gabii sa Kabilin o Night of Heritage sa Freedom Park pinaagi sa pagsiga sa pilar sama sa bulok sa nasudnong bandila. Ang Freedom Park usa sa mga bagong participating site sa maong kalihukan. Ang gabii sa Kabilin gisugdan sa 𝗏𝗏𝗶𝗏 Foundation Incorporated ni adtong 2007 alang sa pagpreserbar sa Cebuano heritage pinaagi sa pagbisita sa mga museo ug heritage sites. As you can notice, as many years have passed by, the diversity of the Cebu culture has been increasing. And this led to the reduced awareness and appreciation of our Cebuano culture and heritage. So, Gabii sa Kabilin's purpose really is to celebrate the rich history of Cebu and promote the preservation of Cebuano culture and heritage through museum visits. Anaapod ang amahan sa syudad sa Sugbo nga si Mayor 𝗏𝗏𝗏 alang sa pagsuporta sa maong programa. Ug atol sa iyang speech, iyang giawhag ang Department of Education sa pagtudo sa mga kabataan sa kultura ug kabilin nga gihaguan sa atong mga katigulangan. Ato guning ibalik sa eskwelahan. Di ba? Ano magsige pamantaan ito? Kung dili ato yung itudlo sa mga kabatanunan haron dili mawala ang mga gitrabaho giula nga dugo mga binuwatan sa mga tao nga unang meaning atong syudad. Parehong sentimiento ang gisaysa sa Chairman of the Cultural and Historical Affairs Commission na si Vice Mayor Raymond Alvin Garcia. Matud niya, ang gabii sa Kabilin usa ka matang sa pagtudlo sa mga Sugboanong kabatanunan sa pagdaig sa Cebuano culture and history. All that is taught in schools are the national heroes, then there's nothing wrong with that, national occurrences, national events. Ug mangutana mo sa inyong mga anak ug inyong mga apo, hinud-anay, wa gina sila kahibaw, wa na sila nakaila, ug kinsa ni ang atong mga heroes, Cebuano heroes, no? Or those who have come before us, who have made a mark in Cebuano history. Dungan sa pag-abli sa gabii sa Kabilin, ang grand launching sa pinakaunang hawker center sa nasud, ang The Barracks. Mapalit dinhi ang mga lamian ug affordable nga mga pagkaon, mga lokal nga mga produkto sama sa native products ug uban pa. Human sa 17 ka tuig gikan sa pagbukas sa gabii sa Kabilin, aduna nay 22 ka mga participating heritage sites sa Cebu City, Lapu-Lapu City ug Talisay City. Gani adunay giandam nga mga buses alang sa mga partisipante ug turista nga gusto mo bisita sa mga nagkadayang museo ug heritage sites. Usa ang Fort San Pedro sa mga labing gibisita sa mga lokal ug langyaw nga mga turista. Ang 𝗏𝗏𝗏𝗏 Folkloric Ensemble naglingaw sa mga bisita pinaagi sa ilang cultural dance presentation. Gawas sa Fort San Pedro, makita ang taas nga linya sa mga tawo nga gusto mosakay sa tartanilya. Ang tartanilya maghatod nila gikan sa Fort San Pedro paingon sa Cebu Chinese Heritage Museum. Ang Cebu Chinese Heritage Museum ipakita sa patigayon tali sa Cebu ug mga nasod sa Southeast Asia ilabi na sa China. Sa atong pagsuroy-suroy, maobserbaran nga ubay-ubay gyud sa mga partisipante ang mga kabatanunan. So far, I'm having fun, and makana good ko nga, like, it's fun, like, a lot of people are experiencing Cebu, people all over the Philippines are going to Cebu and stuff. So, I think it's very important na gabii sa Kabilin is being held because Cebu is very rich in culture and not a lot of people actually know about it. And it's nice to see that a lot of people my age are actually coming here to have fun. Sa youth, it's important for us to know the history of the place, the Cebu city itself. And some of us, ako dili ko taga Cebu, and I didn't know nga Cebu is very full of historical mga things. And because of this event, I am educated and knowledged that the Cebu is very full of kanang mga
ancestral nga mga things. Samtang gibida sa mga candidates sa Ginoong Pilipinas 2023 ang nagkadaiyang barong Tagalog, ang traditional Filipino attire. Ang Gabii sa Kabilin naghatag usabog oportunidad sa mga local businesses sama sa balik-batik nga gatanyag sa mga locally made nga mga sanina, bags ug accessories. Ang ilang mga produkto gigama pa sa mga weavers sa Bukidnon, Maranao, Tausug, Kalinga ug uban pa. Gabii sa Kabilin or Night of Heritage is really an important time for us to be able to promote local traditional weaves and designs, because this event is really about our local heritage, Cebuano heritage, and as a Cebuana, I'm also proud that we're able to bring so many different designs and weaves in Cebu, because not all of our designs are from Cebu, but we're proud that we're able to bring it here to Cebu, because I think that represents us Cebuanos, our culture. We're in the middle of the Philippines, and that kind of allows us to bring everything together. So yeah, the Gabii sa Kabilin was really important for us to promote our designs and to promote local. Ang matagtuig nga Gabii sa Kabilin usa ka buhing pagpamatuod nga dili malimod nga makasaysayanon ug mabulukon gyud ang kultura sa Sugbo. Kini si Queenie Joligon alang sa My TV Cebu.